Mayong buntag Sugbo, may buntag Kabisayan ug Mindanao. Adlaw na po nung Miyerkules, pitsa 12 na ring buwan sa Agosto 2026. Mas tandali, aras panahon, hapit mabuta matunga, oy. Doon na kayo na po ang September na yati dali ara, oy. Ang mga nag-birthday ron, ato lang i-grade lang unya taon. Ewa ko kay Bawkid sa nag-birthday ninyo. Ang importante nga, Mao ba? maayo ang panahon, ingon ang pag-asang may panahon ron. Kiliha sa balita ni Doc Amy, may kuno ang panahon ron pero naay nag-ungog lapong bagyo padung diri sa Pilipinas pero posibleng di kuno musod sa Philippine Area of Responsibility kay mauwaw. Naloko na. May buntag Metro Cebu, may buntag Tibok lalawigan sa Sugbo hasta mga silingang lalawigan. Good morning lang yun yung tanan. Mga silingang nasod ug di pud silingan. Basta na ay Pilipinong Bisaya, may buntag. Mao ba? Mga suki ug wa gyud magsuki, may buntag po. Wala. Basta naghanas mga nindot nga. Mao ba? Nindot kanang bati nga balita, nindot unta kon ang mga balita makaayo sa ekonomiya. Pero ang ekonomiya mo may gilatan og tamas ginhawa. Oy nagangilad sa matag buntag nga tanan imong mabasa sa mga balita ang way mga hinungdan sa makagapon ha. Kagapon di ay ambot og unsang pagkaunsaan ni Tomas. Tomas Osmeña ha, Vice Mayor sa Dakbayan Sugbo, iya na sang gisaway ni Nestor Archibal nga mayor. Matod pang Tomas si Mayor Nestor Archibal playing safe all the time kuno. Ang iyang gipasabot ini pareha na ng carbon redevelopment gagi sige kuno og lagas sa mga vendors diha ang migawad kay privatization lagi ang sangkuan niya na. Ba? Matod pang Tomas playing safe. Di apay laing playing safe kuno all the time ni Ingos Tomas. Ngadto sa iyang mayor nga ang Montirasas di Cebu nga nung wag yung kuno. Loko na. Presyura ni Nestor ang Montirasas nga mo'y nagpabaha. Panahon atong 2016-2019 si Tomas mo'y mayor diha na ng Montirasas pero wa man siya gihimo, wala man namang ginawa. Itiwasan pag yun ni Tomas nga matod pa niya playing safe kuno sa mga rich kids ang mayor nga si Nestor Archibal. Pero matod pa sa Facebook page ni Konsyal Jun Alcover nakapangutana sa asa kung sa kuno'y padulngan sa Dakbayan sa Sugbo. Kaya ang ilang presiding officer si Tomas Osmeña usahay dili mutungha sa sesyon ug mutungha mangani matog or usahay kuno magpapuli. Mao ba? Ambot og unsa pagkaunsa nga si Tomas mura naman kuno gikalanga. Naloko na. Pastang luuyas Dakbayan Sugbo. Si Tomas way kuno ilaing gibuhat kun dili pagpanaway sa iyang mayor gawas lang anang iyang pagkaligoy og dili ka maong mo preside atol sa sesyon. Uy, apon Tomas. Tomas wa na giniinungdan tanaw nako ana guwang na magis Tomas way lalis nga hinay na kay mula ka tungod ani iyang bulletproof nagibutang stiyan mo na hinay na kay mula ka. Loko na. Ang nindot nga balita kagahapon perting lipayag yun sa mga taga Liloan og taga Konsolasyon Cebu. I'm sorry. Taga Compostela. Bisag wa mo adto ang ilang mayor nga si Pilihor Pilihor. Ito bang nag-TV sa social media, nag-live siya nga, may tagtabangan midring gobernador. Mao ba? Pilihor kinyon. Ang dito ra ang iyang vice mayor. Astang, okay ha. Si Vice Mayor Froilan Kinyo. Arang ligan, Froilan, katong sa Pilihor. Naloko na. Si Gobernador Pambari 4 kagapon ang hatag na pod og tag 3,000 pesos alang sa fuel subsidy o hinabang alang sa mga pagpamalit og gasolina sa mga habal-habal drivers didtong lugar hastang ingiga gawa sa tag 3,000 pesos dula pay pagkapin nga tag 10 kilos nga bugas
Why noon mo mention si Governor Pambari 4 nga kanang bugas parisi na ninyong sardinas ni Diok Prasco. Atong gipulan ang iring magtanaw sa sardinas nga nagsige na lagniyaw og Diok. Nakadawat dito sa lungsod sa Liloan. Nagiingong dunay 1,500 ka mga habal-habal drivers. Unya dito sa Compostela doon na po yung 1,348. Ni total sa kinatibukan sa doon ka mga lungsod sa first batch pa ni. Mubalik pa sila unas pizza 18. Nasam na 18? 12 pa maron. 12, 19. Martes. Matod pa, mubalik pa ang gobernadora dito sa duha ka mga lungsod alang sa second batch. Matod pa ang nakadawat kagahapon sa Compostela ug Liloan. Niaboting 2,848 ka mga drivers. Din matod pa sa usa sa mga driver nga si Renanti Kagang nga bisag mapaakan pa sa kagang mudawat lang gyapon sa bugas kay dili na gyud kinahanglan nga mupalit pa silang bugas kay naa na may gihatag anya ang gasolina matod pa dako kuno kay ni matod pang Renanti Kagang dako kay ikatabang ni ang 3,000 pesos nga gihatag sa gobernadora para pamalit og gasolina sa ilang pamasahero sa Malhabal nga matod paggikan sa si Renanti Kagang gikan sa barangay Kaliro ngadto sa lain-laing lugar sa lungsod sa Compostela sa Lipaya in town sa mga tao. Ang ilang vice mayor nga si Froilan Quinio mo'y nagpakita dito unya niingon atubangan sa katawhan niingon nga may adlaw ra gyud ko nga makabaws minimo ay mo rag lain tuntunuhan na duda ko biyaan na gyud nila si Diok Mao ba? ay si Diok nalokob nagpanghatag og gasolina dito sa Toledo pero wag yung taga barangay Calero dito sa Compostela Diok matod pa ni Vice Mayor Froilan Quinio nga bisag wa magpakita ang iyang mayor nga si Pilihor siya mabarog alang sa katawhan labi na sa nagkalisur-susur nga gitabangan sa gobernadora nining pagpanghatag og fuel inabang para palit gasolina og tag 10 kilos nga bugas. Iti pasalamat sa ilang vice mayor dito sa lungsod sa Compostela og kantong mga habal-habal driver sama ni Renanti Kagang nga matod pa mahadlok lagi siyang mapaakag Kagang Ba? sa lungsod sa Liloan, Kandiyok. Wag yun magpakita. Wag yun mabalita nga nagpakita ba dito ilang mayor nga si Aljiw. Ang botog din ka, mapunto mo atos Europe kay naramas Diyok. Naloko na. Kani nagkanindot kagahapon kay matod pa sa gobernadora nga maghugtanay tas bakos di ining panahon sa krisis. Dili ta mo pasagdan. Okay kayo? Kapon, dinhi si Secretary Vince Dizon sa Department of Public Works and Highways kung DPWH, uban sa DPWH officials, wa mo pakita Danilo Villa. Atong regional director nga, murag director lang yapon sa feeling niya. Yan ni Sugbo, gipang-inspeksyon dito si City ni inspeksyon. Unya Dres Mandawi, gikuyogan kani ni Governor Pambari 4. Aron inspeksyonon ang giingong Orel Creek. May Manila, di ka lang, isporto na, may mubahag mayor. Kunya ni, adto po gani ang mayor sa Mandawi nga si Mayor Junkie Iwanon Pakitas Mapa og ang kongresista po din sa Lone Congressional District, si Congresswoman Lollipop o dito kagapon. Noon, watod pas mga watsinanggon taga Mandawi nga may gani kay si Dizon, wa mo adto sa lugar diin gibutangan og lipak lang Naloko na. instead nga kabili ang flood control project nga matod pang Edward Digas nabungkag bisag way baha. Ang maong kontraktor niini nga si Jerome Awit mo sigigkiha ni Edward Digas na lukob og panagang atong amigo. Matod pa ni Secretary Vince Dizon nga pangitaan kong paagi ang maong lugar ang kaning Orel Creek aron mo dako ang agianan sa tubig nga mao'y giingon lang long-term solution daw para masolbad ang baha sa Mandawi. Mao ba?
Ato pangitaan dito sa tong barangayang naay ko ana hugno nga gibutang nga glipak. Ines Benson sige lang balik-balik dire. Wa gyud kung resistang lakiya. Hasta kontraktor nga matod pa ni Rimulya ginawa lang sa isang kontraktor ang 25% of 60 billion to a 7 district ginawa lang ng isang kontraktor. The favorite contractor of Pedro Caldero. Pero ang National Expenditure Program or proposed budget for 2027 sunod tuig kagahapon gisubmiter na sa Department sa Malacanang padung dito sa Kongreso. Kini human madawat sa Malacanang gikan sa Department of Budget and Management ang proposed budget for 2027 kagahapon gi-turn over na dito sa Kongreso aron ang maong proposed budget tukione og aprobahan sa ubos may balaoranan padung ngadto Senado. Matod pa ang DPWH do nagyapoy flood control nga proposed budget agoy Ginoo ko. Ubad sa panghinaot nga dili gyud kawayan ang ibutang instead nga kabili. Ang DPWH mo ikaduhan ang pinakadakong budget imbes unta dapat ang agrikultura kay perti gikulatan ng tamas ginawa. Base sa atong konstitusyon kinahanglan nga ang DepEd mo'y dako-dako ang kinadakan og matod pa budget unya gisundan dayon sa DPWH batin dako ama. ba? Ang propose 7.2 trillion ang Department of Education makadawat dunay gahin nga 1.3 trillion samtang ang DPWH mo'y nagsunod 644 billion ang propose nga gahin nila apil na ni flood control funds unya sunod tuig. Flood control na po Peter among aptik ninyo aptik regular aptik gamay din matod pa 16% ini sa 644 billion mapunta ang maong pondo sa flood control construction. Ay ano ang Department of Health doon na sa siya 353.8 billion diin matod pa tagkuan matod pa nga ang DOH kinahanglan mamalit sa nagbag-ong dagong ituslok sa lubot anang mga gwat sinanggong kontraktor o congressman. Ang Department of Interior and Local Government pinaagi ni John Vic Rimulya nagtingsi to gahapon kuman gigahinan og 332 billion at 332.5 billion nga pondo nga matod pa Loko na. daghang pulis, bumbero nga ubos sa DILG nga maka angkon og dakong gahin ini. ba? Apel ang intel funds ano mo. Samtang ang Department of Agriculture gamay gihapon kaayo 262 billion lang gihapon. Despite sa kadaghan ning bureau ang Department of Agriculture. Pagkadaghan ng bureau aning DA pero gamay kayo og kanina ang ba? gamay kayo og gahin ang DSWD. Basta paita nila. Kulata na ba ni Permin DSWD? Doon ay 241.6 billion proposed budget para sa 2026 sa dako 27 I'm sorry. Naloko na. Dako sa DPWH ang DSWD pertinay noong pagkagamaya. Giingon na rin kanina flood control si Peter Calderon ang mukongkom aning uban. Sa nagpadayong impeachment trial kagahapon ni resume pa kay matod pa tatong Lunes waman kay perting uwana baha pa dito sa Manila. Matod pang Marcos dali na kanihubas ang baha no. ba? Epektibo sa Las Piñas. Dali ko nung kanihubas baha gyapon. Perting grabihas basura pa imo. Matod pas mga konsinanggong mga Tagalog nga kung badlungon ang presidente labaw pang katauhan dili niya mabadlong. Sa nagpadayong impeachment trial kagahapon ang tangingiga ang budget of expenditures and sources of financing matod pa di ni mao dili ang kanita sa kuan man
sa 2027 man ni. Kanit lang. DI kare kagahapon nahibong ang private prosecutor sa nagpadayong impeachment trial ni atong babae nga si Silent Del Campo nga siya mo'y hawd sa COA Commission on Audit Intelligence and Confidential Fund Audit Office or ICFAO nga matod pa dunay mga recipient nakadawat og dinagkong kantidad nga ang mga ngan way klaro diin dunay nakadawat og 200,000 pesos nga gipalit ko nun ng information katong hinganlag J Kamote okay sa rin Kamote Loko na. Kaya sundan pag yun, og laing 50,000, nga nadawat niya itong hinganlag J Mangga. Kung ino ni nga ni, kasi karong hapon, naala po Antonio Santol. Nagkaway lami, nila impeachment. Nagkaway lami, nila impeachment. Sa tinuon, naway lami. Pwede man naghanaghan, mga piyato, mga mangga, di ay mga, kung saan yung sa kamote. Mau ba? Apoy santol. Batia. Luuyas mga Pilipino ni mga paita. Wala tanaw kita natok tarong daghan man po kaining madada kanang ilang santol-santuon na ilang mga politiko. Naloko na. Okay mahitabo nga ngilan. ang sources of financing daw ang utang matod pa sa budget of expenditures and sources of financing sa nasod nga mahuman kuno na ang 2020 gibanabanan nila nga after sa December 2027 ang utang sa Pilipinas mo abot ng 21.48 trillion. Okay ha. Naloko na. Paskang nakuha ng utang. 21.8 trillion na. Iniga 2027. Sa pagkakaroon, ang utang ko no, mahuman ang tuig 2026, moabot og 19.77 trillion. Pero 55 naman to. Agosto pa maron, 19.55. Posible pang mulagpas ni. Sa to, pag kamong mga utang, kamong mga naminaw diya. Katong mga, mga trabaho, katong bagong natao, katong mga PWD, utangan mo. Katong pa, tag 150,000 kada usa. Ang minaw diya, bayrin. Mau ba? Kaita ni mo gid na kangilad basta dumalahon kag hanggaw nga mga opisyal. Samtang ang Department of Justice kagapon ni pasaka ni yung kaso dito sa Quezon City Regional Trial Court batok ni Vice President Sara kabahin sa tulo ka mga hulga nga pamatyon. Ang presidente matod pa niya presidenteng mga Mau ba? si Satanas o si Martin Tambaloso Sumales. Pero matod pa sa abogado ni Vice President Sara nga si Attorney Lim, dili pwedeng filean og kaso ang impeachable officials. Labi na karon kaya nagpadayon pa ang impeachment trial dito sa impeachment court sa Senado. Mau ba? Hinangga po ni DPD. Nakutob sila makita. Filean nila kaso Sara kay matod pa ang amo nire. Loko na. Doon na mas ginawa kay Simbako sa 2028 kon mahuman ang termino ni Bangan. Sara na po'y mamugtaw na mo, ay. Ba? Delikado ni. Delikado sila na po'y bugtawon.